Bag, kadua anaon. Oo. Ana. Na ano? Nay, hayag naman na naman na. Oo. Sa mahayag na. Oo na lang siya. Nindot kisa. Hi. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Madam Pislat. Oh, ikaw mo introduction ka. Ako'y, Sige. ako'y naritor. Good afternoon guys. Welcome to my vlog. This is Madam Pislat. Na ako bisita karon guys, gikan sa Cebu City guys. Mutan-aw ko no sila ani kay murag sila interesado sila aning lugar guys kay maligya man gud ni siya guys. Ako sa ni diring ibutang ako sa ning mo ni siya guys no. Sige. Oh, sige. Suruyon ko nila guys, mutanaw ko no sila sa sulod sa room, abliga. Sige, so, babe. Ay, sorry. No, it's okay. No, we want... Nag-claim pa siya. Oh, nag-ayaw na kayo. How are you? Okay. This is the... room. Sige, istorya da. Ikaw na sa... Madam Pislat property. One of the usa niya nga property nga atang bisita karon. Sige. Sa karoon ni. Mga One room. extra lang yun sila na biyahe, guys. Para lang mutanaw anong property ha, guys. Sige, simple ra kayo ning Nice. kwarto ha, guys. Simple, white toothbrush. Kung maka-interest mo ani nga area, pwede mo mo bisita kung makauyon mo inyong paliton. Ah. Kontak ka lang si Madam Pislat. Oh, Always keep in touch. okay. Very good. Anto na po tas pikas, guys. Ako dai dito. Oh, dito sulod nga to ga. Nakata sa kaduman niya no. Yan na po ta dire. Yan building. Second building with 4 rooms. Nakabalay. Sus. Basta barko ang sulod. Oh. Sana mabili nila, guys. Lagay na ni tao diya. Wala. Okay. Indot ni siya guys sa mga grupo. Sa reserve pa na siya sa 27. Hindi tani kung doon Okay, pa ni so uko ang dagat. Ay TV, na ref. Ay. Ay kitchen. Kwarto. Ya, atong narion ang iyang room. Tanawa diya ang room ga. Oh, dai one Ako bed. kayo. Simple. Ako asi aroy. Dai ay bathroom. Ako kayo ang bathroom. Bathroom. Guys, 5-star ang hotel ang bathroom guys. Dili sa doy. Oh, with hot and cold water. Ako sa kwarto. Bathroom. Sus guys, kung Bisaya kang dako Enough. bisita diri, murag pag nasa stick side. Oh. Sige, ari na po tas pikas, guys. Tago na to ang kurinti guys, kay mahal kay kurinti ron Oh, guys. kana. Very good gini ga. Ha? Very good gini gaga oy. Diha, guys. Ari ni say katulo guys. Kani Oh, dire. Kani siya. Kato siya sumpay. Kani sumpay na siya with 4 rooms na siya, no? sumpay na to sa Oh. tanaw. Barato ra kayo ni guys. Affordable ra kayo. Dito siya bol. Sige, ablay dito ga. Kasi mga small nga rooms lang. Sorry kayo guys, kaya kami na mag-video guys ha. Dito siya bol. Dito siya bol. Ang mga ipagkita niya guys, yung gilitiwan niya, para ganahan mo mga rin. Sus, kanindo. Tiga. Sige, simple ra kayo ni Roma. Oh, dara. Oh, na siya. So, din nyo guys, dito higda. Dito ka natin. Kung ba, may bangon, ligo dito. Dayon. Ablay suka ka, oh. Dira ga. Kaya ang CR. Di kayo nindot, pero simple lang ba? Okay. Pero gusto ka magpabuka? Oh, diretso.
Tagalogi ko nuga. Baka mayroong mga Tagalog. Yung mga Tagalog naman. Hindi ako marunong magtagalog kay ikaw na lang magsulti ka. Okay. Sige, ikaw na ga. Center of attraction gyud mo kay bisita taman mo. O, asa naman tagaron lupit, Madam Tisla? Niya sa ta diri pero na may nag-occupy diha. Na American diha. Ah, dito diha kay Two rooms, si two rooms. Tunggo ta sa English diha, Madam. Dire, ade lang tanaw. Pareha ka. Pareho ra. So ato na may Say, dako ko ni pare. oh, ato ta dito tuyok dito to nga na ako ng swimming pool pero Oy, tubig. white na tubig pero ang sod tilapia. O na yung swimming pool nga. Kung repero ni siya, nindot unta pero wala na may budget si Madam Pislat. So ang makapalit na lang ani mo Guys, bag-o, Kaya nyo no? swimming pool, di na magamit. Nindot kining idea, guys. Sudlin yung isda. Kung di mo galang isda nga makawag. Na tilapia ani guys. Butangin ninyo, koy. Oo, kana lapos na nga to ga oh. Ato ni pakitang area ga Ako, kay. mo iriya ani Ano mo, Madam no? Pislat. Asa na may agi ani, Madam? Ato ta dito. Ito tutuloy. Ito, straight at Let's go. Pinobring gate. Mo ni ang gate sa probinsya, Madam. Oh, Dako probinsya. pa kay lugar. Gate sa mga itik. Sana, Madam, ha? Kawa pa may maka... Oh, to na naguwat ng mga itik oh. Mo ni siya, iyang farm. May itik ni siya nga iriya. Oh, muna ilang itlogan diha ga oh. Kuha ni siya, te. Mo ni siya may hingong balot? Dili. Di, Di, sad. Di, Oh. baby to. Ano? Lagi sugat kas mga Hindi itik. naman. oh. Ay, gisugad niyo. Kaya mga na sila glaw, guys. Kami kahatag. May sa iba. Oo. Oh, pag tinuod oh. Naghanag bunga sa iba ga oh. Hello. Wow. Kudaki ko sa iyo. Oh.